tainted heart. Take these tainted hands, wash me in your love. Come like grace again. Even when my strength is lost, I'll praise you. Even when I have no song, I'll praise you. Even when it's hard to find the words louder than I'll sing your praise. Sing your praise. Take this mountain weight. Take these ocean tears. Hold me through the trial. Come like hope again. Even when the fight seems lost, I'll praise you. Even when it hurts like hell, I'll praise you. Even when it makes no sense to sing louder than I'll sing your praise. I will only sing your praise. I will only sing your praise. Let's pray. No, let's set our hearts, our minds dinha sa pulong karon sa Ginoo. Our Father in heaven, Lord, we come to you, Lord, karon tak na sa kagabhion. Thank you, Father God, for everything that you have poured upon us tonight, and even, Lord, for the whole month of March. Salamat kaayo for the change sa mga events, mga bag-o man na, or sa mga pirmi na nagasimba diyan. Salamat kay Lord, you make all things new, Father God. And Lord, as we continue to as we move forward, Lord, sa imuhang topic for this month, for this night, Father God, we pray, Lord, that you will continue to open our hearts, mahimog yung madawatan, Lord, ma-reveal sa matag usa karon, O God, ang imuhang paday ni mga plano, Lord, sa kausaban sa matag usa. And I pray, Lord, nga walay misi unsa namang malabyan, walay usa, Lord, nga malabyan si mong pulong, but each one, O God, will receive their portion, O God, and we will not leave this place empty-handed, Lord, or
the same, oh God, but Lord, we will leave this place, Lord, nga gibag-o nimo sa imong pulo. Kining tanan among gipray in Jesus name. Ang tanan mo ingon og Amen. Amen. Okay. Okay. Before ko mo adto ta sa word sa Ginoo, gusto lang nako nga i-take lang nako ning opportunity nga mapasalamatan no ang whole month sa March man God is dili gyud ka nang easy ba sa matag usala, especially for this Change Sunday, no, especially for those nga nagwork bitaw gyud behind sa preparation sa Change Sunday, mga workforce. Pwede ba nato palakpakan ang tanang mga workforce, no, sa mga tanan nga naglihok, and especially sa docu nga team, no, sa mga sa videos. Gusto lang nako digay lang ko og chance nga ma-acknowledge ang to whom the acknowledgement is due, no, sa namugna lang ni siya kalit, no, nga docu nga team, uban sa tabang sa Ginoo, si Bebs, no, si Beverly Cortez, si Kevin Lupicilio, si Ray Fargas, si Kuya Joey, and even si Jessie Merontos o kauban ni Charla. No, salamat sa Ginoo sa lang kinabuhi kay dili gyud lalim gyud ang mo work for the whole month of March. No, palakpakan nato ang Ginoo sa tanan nga gibuhat for this whole nga March. Okay, and before pa last, no, akong gihangyo ang matag usa kung naakay nakita nga bakante ni mga bangko sa imong atubangan, gihangyo mo na ako, no, nga pwede ba nimo i-occupy ang vacant ka seat sa imong front? No, uban lang sa paghangyo sa ushers o sa tibuok nga pwede kung walay galing ko sa mga tubangan, please occupy it. No, and cellphones palihog kog silent kay nata sa presence sa Ginoo, tong respetaan nato ang presence sa Ginoo. Okay, amen. Ready na ba ta, no, sa word sa Ginoo? No, naata karon sa last nga Sunday sa Change Sunday. Hindi siya last nga Sunday for March, but this is the last topic nato for atong change nga campaign. Sa first nga week, gusto lang ko mo quick nga recap. First nga week, no, gahisgot about change direction, change destination and direction. No, ang salvation day, ang kaluwasan, kay kitang tanan ang ginahanglag kaluwasan. Amen. No, dili din siya palangitay. No, kay kung palangitay pa ang kaluwasan, no, atong gidawat nato si Jesus, no, namatay no ta after taning amen sa sinner's prayer. Pero sa dihang atong gidawat nato si Jesus atong kinabuhi, na change ang destination sa atong life, no, from hell to heaven. The next thing to do is to change our ways, no, to change direction. No, mo follow ta ni Jesus ang ato ang ways nato, ato ang pagkinabuhi, kinahanglan padulong og langit. Dili ang opposite nga direction. No? Second week, hisgot about change heart. Change heart. Gipasaylo ta sa Ginoo, muna mo pasaylo po ta sa uban. Kung natay excess nga baggage igsoon, nga gidala-dala nato of hurts, unforgiveness, pain, offenses, dili ni siya makatabang sa tuwa, it will not help us to follow Christ. Hinoon makapalayo hinoon ni nato sa Ginoo. No? So we have to change our hearts kauban sa grasya sa Ginoo, kauban sa Ginoo. No, He alone can turn a heart of stone to a heart of flesh. Aron makasugot, makaobey ta, no, makasugot ta sa iyang mga sugo, and times of refreshing may come to us. Kisa ba'y nakapahulay na sa presence sa Ginoo? Amen. Last week, gahisigot about last week nato. Change priority, making Jesus number one. Making Jesus priority sa atong kinabuhi. He is not only Savior, but He is also Lord sa ato ang kinabuhi. No? Mao na nga daghan kay mga kinabuhi nga na-remain, nga na-unchanged, although tigsimbahan sila, but nahimong walay kausaban, is because ang nagbuot gihapon sa iyang kinabuhi is kita-kita lang gihapon. Ako ang master, ako'y magbuot, it's my will. No, but sa dihang na change atong priority, mahimong mausab ang ato ang will, no? Not my will but the Lord's will be done. Mahimog yung mahanay ang tanan.
mahimo gyutang malig-on, makalahutay na ta dinha sa Ginoo. Knowing ang sa iyang gi-prepare niya sa tuig igsoon is the best. Amen? Inayong tapad, God's plan is the best. No, the best yun na siya. And karon, no, sa atong pag-end nato for karon nga change nato nga campaign, kitang tanan mo basa daw diyan ni sa tuan sa kilid nako. Ready, go. Change lifestyle. Nani siya ikuan nga discipleship o gibutangan pa nako ning subtitle, and the change continues. No, ang kausaban nagpadayon. Ina na po di mo tapat, ang kausaban di ay nagpadayon. Kung saan ay nasugdan dai sa Ginoo igsoon, no, ang kausaban nga ing gisugdan sa tuwa, iyahaning padayunon sa to ang kinabuhi. The time nga nahimong gi-accept nato si Jesus as our Lord and Savior, na change atong heart, kaya ato siyang gihimong number one nga priorities atong kinabuhi. The next thing to do is mahimo ditang disipulo din niya. No, mahimo tang makapadayon ang kausaban. Dinhi sa Acts chapter 2, malantawan nato dinhi igsoon sa Acts chapter 2 verse 42. Mo ni siya, no, sa diyang si Peter, nihimo siya nga nagwali sa thousands of people. Gisangyawan niya sa maayong balita. And 3,000 no nahimong na-added, nahimong nadugang, no, nadugang sa community, Christian community. And wala lang dito taman na dili lang dito taman nga dito ra sila taman. No nga, pag humano ko, wala na po, balik na po sa lang old ways, balik na po sa lang kaugalingon nila nga kinabuhi, karaan kinabuhi. Sa verse 42, gingon diyan ha, what they did next is they devoted themselves, pala kong basa tanan, they devoted themselves to the apostles' teaching, and to fellowship, and to the breaking of bread, and to prayer. The next thing diyan nga, gi-expect sa Ginoo igsoon, the next thing di ay nga, the result di ay sa diyang atoang gidawat nato si Jesus as our Lord and Savior is na ay mausab sa atong gawi, na ay mahimong kausaban sa pamaagi sa atong kinabuhi. Like the early Christians, wala sila ning balik sa ilang old ways, but they devote themselves. Ilang gihatag ilang kinabuhi, they devoted themselves to what? Apostles, teaching, and to the breaking of bread, and to prayer. No, so naday resulta di ay, naday gi-expect di ay ang Ginoo nga resulta, kausaban sa daily lives sa usa ka Kristohanon nga gidawat siya as Lord and Savior. The early Christians have their change of lifestyle after they heard the gospel. O kita karon, we have heard the gospel, naka-receive na ta ni Jesus, nakadawat na ta sa kabaguhan, then the next thing nga ma-experience is to change our lifestyle. Unsa gyud ning lifestyle? Now, what is lifestyle? Ang lifestyle is habits, they are attitudes, moral standards. No, may tag moral standards, it is what is right and wrong. It contributes to our modes of living. No, kung matag lifestyle ka ng matag-adlaw na tong ginabuhat ba? Mo ni ang lifestyle mo ni ato ang the way we think, the way we decide, the way we choose, the way we act, no, the way ta kanang manglihok, the way kung sa ato ang gituhuan, the way kung sa ato ang opinion ang nangabutanga. No? When it comes to faith, no, nala ko gi-list down diyan nga usa ka atong action, usa ka atong gawi nato, no, tong taga-adlaw nato nga gawi, atong attitude, our thinking, our stand when it comes to faith. No, kumusta ka atong pagtuo? Kung usa ka ato ang stand nato when it comes to faith. When it comes to coming to church. No, usa ba naandan na nimo? Usa may ginabuhat, usa may lifestyle nato? Every Sunday ba? Or every other Sunday? Kung kanus ara pud ganahan? When it comes to the time nga mosulod ta sa church, usa ka atong lifestyle? Nagdali-dali ba ta padulong dinhi? Or nagdali-dali ta kay hapit na mahuman ng offering? Usa kay lifestyle? When it comes to finances, usa ka atong lifestyle nato sa finances when it comes to nag-ipon ba ta? Gastador ba ta? Do we have savings? No? Naghatag ba ta sa tithes and offering or wala? No, when it comes sa
social media. No? When we talk about lifestyle, no, regarding our social media, unsa kaha ato ang attitude, unsa kaha ato ang kinabuhi when it comes sa paggamit sa social media. No? Nag-pour out ba ta sa ato ang pagbati sa social media? No? Gigamit ba nato ang social media sa pag-share sa Word of God? Gigamit ba nato ang social media para makagain lang tag likes? Mahimo lang tang daghag likers, daghang lang tag followers para makagain tawag attention? Unsa ka, no? Unsa ka atong lifestyle? No, we're talking about lifestyle man gud. How about sa fashion, the way we dress? Unsa ka atong lifestyle sa atong pagsuot sa sanina? Our work, our study, no? Unsa ka ato ang habit sa pagtuon? Sa mga estudyante, sa habit ato sa pagtuon, kuan lang ba ta? Stock knowledge, no? Kung hapit na exam, ay pa mo ablig libro. Kung di gyud maablihan, mata na lay ablihan pagka-exam, no? Unsa kay habit ang work, no? Unsa kay nahimong habit nato sa work? Relationships. No, unsa ka ato ang attitude when it comes to relationships? When it comes sa handling sa relationship, when it comes sa waiting. No, when it comes labi na karon nani ka ng news ni J. Dean, no, ni James Reid ug ni Nadine Lustre, no? Ning agree ba ka, no? Ni naabataan na nga pamaagi sa relationship. Kay karon nga nahimo tang Kristohanon, our lifestyle should be based on the Word of God. Atong pamaagi, no, gamay lang ito nga mga areas, katong mga in every area of our lives, hinahanglan ma-base ni siya, it must be based on what your Lord says. Dili unsa ato ang gusto. On what your Lord says. Kaya ato manggidawat ato si Jesus as our Lord and Savior, right? So ato ding lifestyle ang gawi day sa atong kinabuhi, matag adlaw atong response day nato every day, it should be based on what the Lord wants, on what your Lord says. No, the Word of God should be the final authority sa atong kinabuhi. Kinan aprobado ni siya sa imong Lord. Amen ba? No? Your lifestyle, no? Napanira nga, your lifestyle sums up your walk in Christ. Ang ato nang gawi sa atong kinabuhi, nagdeterminar ni siya nga kung nausab ba gyud atong kinabuhi. No? Your lifestyle sums up, kada bang naglangkob siya ba? Naglangkob siya sa imong lakaw sa Ginoo. Kay if truly nag-follow ta ni Christ, if truly nahimo tang nakadawat ni Kristo, then it should be kanang parallel, no? Sakto ba ko nga pareho ba? No nga nag-follow ko ni Christ, then ako ang actions, then akong beliefs, then ako ang lifestyle taga-adlaw na akong ginabuhat, kinahanglan himo siyang consistent sa ako ang gi-follow nga Ginoo. Amen ba? No? Whatever your lifestyle is today, no ganito nagisod taguan, unsa kay atong lifestyle, whatever your lifestyle is today, if you make Jesus your Lord and Savior, then your lifestyle must be changed. The Lord doesn't care, the Word of God doesn't care kung unsa ka pag brought up sa imong family, kung unsa yung mga past nimo. But once we receive Christ as our Lord and Savior, there is a demand, kinahanglan, requirement, no, there is a demand for us to change our lifestyle. Gingon sa, basahon nato rin sa Ephesians chapter 2 verses 1 to 5. Ephesians 2, 1 to 5. Sa New Century Version, gingon din nga, in the past, no, I think Bisaya, mas napaday English. In the past, no, kitang tanan mo, in the past, again, the Word of God doesn't care about your past, kaya pakamat niya naman ni Jesus. Munang ingon din nga, in the past, sa una, you were spiritually dead because of your sins and the things you did against God. Yes, in the past, you lived the way the world lives, following the ruler of the evil powers that are above the earth,
that same Spirit is now working in those who refuse to obey God. In the past, all of us lived like them, trying to please our sinful selves and doing all the things our bodies and minds wanted. No? In the past, ang lifestyle nato, kung unsay gusto nato, unsay gibati nato, unsay gituhuan nato, muna atong ginabuhat in the past. Inang tapad na po, in the past. We should have suffered God's anger because we were sinful by nature. We were the same as all other people. But God's mercy is great and He loved us very much. Gigugma kita pag-ayo sa Diyos that though we were spiritually dead, because of the things we did against God, He gave us a new life with Christ. Tungod kay dako kay ang grasya, ang kaluoy sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo sa matag usa nato igsoon, katong past is past na. God, no, ang Ginoo naghatag siya sa atuag new life. With a new life, dili lang siya huna-huna lang ang new life or by faith nga new life. It should be makita sa atong lifestyle because new man. Walay new nga maura gihapon. Tama ba? Walay bago nga sanina nga karaan na day gihapon. Biski giunsa na paglaba, ang karaan ra gyud gihapon na. No? So in the past, kita na igsoon, it was all in the past. No nga nahimutang control atong lifestyle nato new. Everyone has an old life. Kitang tanan nag-agita na before, especially katong taod-taod na nga nahimong Kristohanon. We have all kanang old life. But anyone who decides to follow Christ, anyone who decides to change, should continuously, who decides to change continuously, should not remain in that old life, for God has already saved us from darkness into light. Gikuha naman gutan ni Kristo gudikan sa kangit-ngit. Then that old lifestyle should not be a part of us anymore. Yun na kinalan may mong kaparte pa sa toa because change, no? Change is intentional. Kung gusto ta nga mahimo nga mausab din na sa Ginoo, maka-experience of change, it should be intentional. Kan tinuyuan ba? Nabitaw kay buhaton, it should be a decision, personal decision to make, ka mausab jud ka kay giusab naman ta sa Ginoo. And the next thing nga maresulta lang is kita mo pili ta nga mausab jud ta. It is intentional. Di man yun nga pagkaugmahala na usab na ko no, nainani na ako ang huna-huna. No, it is a process but it takes a personal decision to change our lifestyle. Change is intentional. The only path you should take, the only path igsoon nga ato ang kinahanglan nato nga buhaton, if you take to continue and to strengthen kini nga kausaban is to become a disciple of Jesus. Para mahimo tang malig-on sa kausaban nga ato ang nasugdan, kinahanglan mahimo tang disipulo ni Jesus. Inaim tapad, be a disciple of Jesus. No, that is the only way. Kung gusto ta mahimong malig-on sa atong faith, malig-on ta ani nga kausaban, magpadayon ni siya nga kausaban, we should be a disciple of Jesus. Sa Bible, no, ang word nga disciple, it is mentioned in the Bible 269 times. 269 times. Ang Christian word is na-mention niya siya sa Bible 3 times lang. And the word believer, it is only mentioned twice. So it means that God is not looking for kanang, God is not looking for spectators. God is not looking for kanang Christian lang. God is not looking for kanang sunod-sunod lang sa iyaha. But God is looking for disciples. Nangita siya ang mga disipulo nga mahimo nga musunod din ha kaniya. Ang God is looking for disciples. He wants you to be a disciple. Inaim tapad, kinahanglan mahimo na kang disipulo. Huh? Kung taud-taud na ka na Kristohanon, God is still waiting for you to be His disciple. Kaya anyone manggod nga gidawat si Jesus, automatically nahimo naman siyang disciple. Pero, lagi ang lifestyle
wala na haom sa pagdisipulo ni Kristo. Muna karon igsoon, karon kagabion, ato aning no, let's ask the Holy Spirit ba nga padayon bitaw nga ma-open atong hearts or ang atong huna-huna nga atong lifestyle must be changed. Kay disipulo man ta ni Kristo. Unsa gyud ning disciple? What is disciple? Disciples are followers of Christ, no? Mga sumusunod ni Kristo. They are pupils, no? Mga tinun-an. Adherent, no? Kumitag adherent, follower, believer, advocate of a doctrine to another. Kumitag doon, iya gyud ang gikuptan, iya gyud ang gitindugan, iya gyud ang gibarugan kana nga pagtuo. So if you become a disciple of Jesus, makita sa atong kinabuhi nga nagbarog yun ta subay sa pulong sa Ginoo. Amen ba? No? We are committed. No, a disciple of Christ is committed to God's doctrine, living by God's doctrine. Our lifestyle is based on the Word of God, and our lifestyle should be based on in whom we follow. Kinahanglan maliwat daita sa kung kinsa atong gisunod. Nakabantay mo ang mga artista nga daghan kayo og kanang mga fans ba? No nga kung magsunod-sunod na sila, halos mga ang labi na ning mga Korean, no, mga BTS ba na? O sa may mga kuan na mga Korean. The more sila nga the more ang mga fans na himong fanatic, nagsunod sila, nagfollow sila sa mga Korean, mabantayan nimo ang sanina nila, Koreano na pod. No? Kay balo na kayo sila halos mag-Kinoriano. Anyang sayo, mga sanina, mga kanang pang BTS kay nga, ba? No, kay naliwat sila silang gi-follow. So sa diyan na nahimutang follower, when we become disciple of Christ, mahimutang maliwat pod ni Jesus. No? Kumusta ka atong pagkaliwat ni Jesus? Naliwat ba ta ni Jesus? Amen? No, kay it should follow. Kung nahimutang disipulo, nahimutang follower of someone, maliwat gyud ta pirmi ana. Kasi sige ko taglantaw, sige tag spend time, sige tag muhatag gyud tag oras ba, muhatag gyud tag attention. To become a disciple of Christ, it demands a change of lifestyle. Because only in Christ, change is possible. No, kung naalang ta karon igsuon nga sulod gawas ta sa church, but I tell you, we are here nga mo follow ta ni Jesus. Because Jesus is the way, the truth, and the life. Amen? No, wala na ilain nga angayang sundon si Jesus ra gyud. Amen ba? Amen. Kinahanglan, no? Again, akong balikon, kinahanglan mahaom atong pamatasan sa Dios nga atong gialagaran. Pamatasan atong lifestyle, mahaom sa pamatasan, no? Pamatasan sa Dios nga atong gialagaran. Sa 1 John chapter 2, 15 to 17, 1 John, sa NLT nga version, gingon diyan sa Word of God, do not love this world, nor the things it offers you. For when you love the world, you don't have the love of the Father in you. For the world offers only a craving for physical pleasure. No, sa Bisaya pa ni siya, ayaw gigugma ang kalibutan o ang mga butangan naa sa kalibutan. No, anything that is kana mga kinalibutanon ba? Nata sa kalibutan, igsoon, pero giingnan ta sa pulong sa Ginoo nga, ayaw gigugma ang naa sa kalibutan. We are in the world, but we are not of this world. Hey, tagalangit man ta. No, naghulat lang ta ba? No, naghulat na ta, maabot ta sa langit munang panarlangit ta. For the world only offers a craving for physical pleasure, craving for everything we see, and the pride in our achievements and possessions. Sa the Passion Translation, lahi pod nga kung ano kanang lahi po ni siya nga approach sa Word of God ba? Gingon dito nga, do not set the affections of your heart, don't set the affections of your heart on this world or in loving the things of this world. Dili na to ipahiuyon, no?
Ipahaom. O ano no? Dito ipahaom nato atong kasing-kasing sa unsay inaadi sa kalibutan. Sa Romans may gingon no, don't become so well adjusted. Don't be so comfortable diri sa kalibutan igsoon. Kay muhawa ra man ta diri kalibutan na. Moadto ra man tag langit. Muna nga don't be attached. No, the love of the Father, gingon pa nito, padayon siya nga, the love of the Father and the love of the world are incompatible. Dili sila compatible, dili sila meant to be together. Dili sila mo go together. Amen? For all that the world can offer us, let us bear this in mind ba? No, sa mga batanon, hamtong baka ha. For all that the world can offer us, mora ni siya, the gratification of our flesh, no? Matagbaw lang atong unod. The allurement of the things of the world, no? Entice lang ba, no? Temptation. And the obsession with status and importance. Obsession with status and importance. No, akong samtang nabasa ko, ano ba ko nga, muna man yung mga panghitabo ron sa kalibutan? Nakadabang obsessed kaayo halos ang mga kalibutan nga masikat. Mubitaw nga halos ibutang lang sa social media para masikat, para ma-feature sa KMJS. No, i-KMJS niyan. Bitaw. No, ana ba nga murag dako kay nga pride karon nga mahimong masikat. No nga naay posisyon sa government, naay posisyon sa ani nga industry. And mo na siya isa sa magi-offer sa kalibutan, and the word of God says nga do not, no, dili nato ipahiuyon. Dili nato ibutang atong kasing-kasing anang mga butanga. Because none of these things come from the Father. If we are disciples of Christ, then kini yung mga butanga, this should not be a part of our lives. Amen ba? Yes, maingon nga, murag balaan na jud kay tano. Well, but nagisgot matag lifestyle good. Nagisgot matag gawi good. No, dili ta mahimo kanang igitingon pa nila nga makaon na ta sa sistema. No, kinain na sila ng sistema. No, because these things does not come from the Father, but from the world. This world and its desires are in the process of passing away. But those who love to do the will of God will live forever. Amen. Katulang mubuhat sa kabubuton sa Ginoo will live forever. So mubuhat ta sa mga butang nga mo live forever, dili sa mga temporaryo nga butang. Amen? The moral standards of this world is constantly changing. Muna atong bantayan igsoon. Ang lifestyle mo sa kalibutan, ang moral standards lahi-lahi ba? Naglahi-lahi. Sa una, stricto kayo nga dili pwede ingon ani, no? Labi na ning moabot sa kanang kining sa LGBTQI+, no? Daghan pa kayo na, taas na kayo na siya karon. Sa una, wala. Pero karon, na-change na po ang moral standard. Sa una, nga, kuan kayo, kanasani ka ng, dapat kasal yun una. But karon, before ang anak, pero karon, na-change na po ang moral standard. Okay ra. Ay mo na yun na. Kasal na dahil siya, boros na. Anak din na utok din sa mga tao ba? No, nag-change ang moral standards ba? Muna, no, our lifestyle, our lives igsoon should be based on the Word of God. Minta our stand, kung usay the Word of God is the final authority sa atong kinabuhi because we are disciples of Christ. Amen ba igsoon? Amen pa ba? Amen? No? Our old lifestyle made us thought that what we do are good and okay. Ang sa una, no, makuha na to ba nga, okay ra man akong life. Even kaya ako sa una, abin ako nga okay ra akong life. No, nagasimbahan man mi pirmi sa, no, Pentecostal gaya po na mong church sa una, wala ko'y bisyo, wala ko'y kaaway. Abin ako, normal ako life, okay ra. No, sa kauna-una na ako nga okay ra, dili gid ay okay. No, our old life ba, our old lifestyle, abin nato nga okay ra, but atubangan sa Ginoo, it must be changed. Kinalan mausab ni siya, ag mahaom ni siya sa pulong sa Ginoo. Kung nalipay man tatong sa una,
karon igsoon as disciples of Christ, kinahanglan mahimong malipay una ang Ginoo. Ingna imong tapad, nalipay ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Ha? No, that change atong lifestyle because we are disciples of Christ. The only path, akong balikon, Ikson, the only path anyone should take, kung gusto nato ma-strengthen ang kausaban nato din sa Ginoo is, we have to receive, we have to become a disciple of Christ. Mahimo tang tinunan. Mahimo tang committed. No? We accept the word of God. It is the final authority sa atong kinabuhi. Now, let's go, Ikson, kini aton hisgutaning about the encounter. Kaya kining encounter, manggod, the encounter, kung sa diyang atong ma-encounter na to si Jesus, mo ni siya ipamaagi nga, mahimo tang disipulo sa Ginoo. No? Mahimo tang tinunan, mahimo tang strong disciple of Christ. Kining encounter. An encounter with God will result to discipleship. Only through an encounter with God that we can truly experience change. Sa una, nakahinumdum ko nga 17 years akong existence ako sa kalibutan. Sa ako bang gingon ganina, abi na ko, okay ra ko. No, nagtubo ko sa simbahan, we're all Christians, religiously, musulod mi sa simbahan, sa tibok na mga family. Ang papa, I think, deacon, I don't know ako mama, kung deacon, bapod sa una. No, sa inana ba, and kung kay nga urag, okay kay ni mga bata ba, no? Mga buutan kay ni sila. Oh, pero, as time nga ko, atubangan gyud ay sa Ginoo, makita gyud nimo ang tinuod nga ikaw ba. When I encounter God, my life was never the same again. No? Nga kung kulang gyud ay ang 17 years na akong pinundo nako sa simbahan, nagdako ko sa simbahan, tulo ra ka adlaw naka-experience kog kausaban. Versus sa 17 years nga sige ra kog simba nga simba-simba lang. Tulo lang ka adlaw na ko nga encounter sa Ginoo. Grabe na, my life was never the same again. So ito, nahisgutan na ito ng encounter igsoon nga, I know nga, mahimo ni siyang, mabutang sa ito ang kinabuhi ba nga, if we really want to become a disciple of Jesus, we must encounter God personally. Ina yung tapad, encounter. No? Ma-encounter na ito, kinahanglan na ito, ma-encounter ang Ginoo personally. No? Face to face. Unsa di atong ma-experience kung naata sa encounter? What will you experience when you encounter Jesus? Number 1 is fire. No? Importante igsoon nga ma-encounter nato ang Ginoo kay number 1, we will receive fire. Imong tapad fire. Kalayo. Fire is life. No, ang kalayo nagsimbolo ni siya sa pulong sa Ginoo, labi na sa Old Testament, sa presence sa Ginoo. Fire is life. Even gani sa diri lang sa kalibutan, importante ni siya for survival. Nag-research ko, even gani na mga plants nga kung dili sila sunugon, dili sila ka-reproduce. No, di sila mamunga kung di sila sunugon una. Fire is important to human life as it is in our spiritual life. Ang fire sa Ginoo igsoon, it symbolizes the Holy Spirit. And without the Holy Spirit, if you don't receive the fire of God, if dili nato ma-experience ang fire sa Ginoo, kining tanan natong ginabuhat karon is just an obligation. Kana lang bang amo may naandan no lifestyle lagi. Naandan nga wa ta kasabot. Amo may tungkuan wa ta kasabot. No obligation lang tanan. Ako magpapa mo magoy ginabuhat, mo pud akong buhaton. Sige kay Christian man ko, so mo simba pud ko. No, so without the fire of God, ang pag-follow nato ni Jesus, changing our lifestyle, may mo lang obligasyon, may mo lang bugat. Nakasulay mo ana nga sa atong spiritual life rag nahimo lang obligasyon ang tanan. No, nakasulay ko ana before. No, kay wa mo kasabot god. Ngano nako para kang kinsan ako ni ginabuhat o para asa nako ni ginabuhat. But sa dihang na-encounter na ako si Jesus, na-experience ako ang fire sa Ginoo,
Nahimo bang nahimong nahimong na-intensify? No, nahimong na-intensify ang love relationship namo sa Ginoo. And that will also happen sa matag usa nato. When we receive the fire of God, ang relationship nato with Jesus ma-intensify, makalayuhan. Mahimo bang inspired ta, mahimo tang malipayon pirmi, motivated ta nga musimba, no? Masabtan nato ang mga butang sa Ginoo because we have the fire of God sa sulod nato. Pagkay kung wala again ang fire sa Ginoo, ang pag-follow ni Jesus bugat kayo. Uy nganong kanon mang yun, nagbagulbol ngano inaana mang yun. Kinahanglan bag yun. Encounter gani, apil gag encounter ga ang Ginoo, di ba? Di nakakinahanglan mangutana pa ngano. Ikaw mismo mubuhat na ka because the fire of God is naa na sa imuha. Ang pag-worship sa Ginoo is not an obligation. Dili na siya bugat, dili na siya murag pataas sa kamot. Muhimo na siyang natural na atong response sa ato ang pag-follow ni Jesus because we have the fire of God sa tuwa. Amen? No? Pero sa Acts chapter 2, no, the same chapter sa atong first nga verse ganina, then what looked like, NLT version, then what looked like flames or tongues of fire appeared and settled on each of them, and everyone present was filled with the Holy Spirit and began speaking in other languages as the Holy Spirit gave them this ability. Sadyang napuno sila sa Espiritu sa Ginoo. When the fire of God came upon them, nihimo silang nagsura sa kalain-lain nga sa mga tongues of fire, no? Lain-lain nga mga nag-speaking tongues na sila. And you know what, usay nahitabo aning panghitabo igsoon? Sa succeeding nga mga verses, ang mga disipulo ni Kristo nga una nga naka-receive sa fire, no? They are bold enough. They became bold na sa pag-preach sa pulong sa Ginoo. Okay, because preceding verse, ang mga disciples magod ni Jesus gipang hunting. Sa dihang nabanhaw namatay si Jesus, nabanhaw ang mga Rome nahimong ning hunting sa mga followers si Jesus, mga disciples si Jesus, and naabot sila nga nahadlok sila, nagtago sila, usa lang katumbuhaton, wala naman si Jesus. No, ana siya nga ayaw mo kaguol kay moabot ang helper, kano sa man na moabot ng helper? Kinsa na lang man atong kuyog. Mo preach ko sa pulong sa Ginoo pero di ko kabuhat kay mahadlok ko. But when the fire of God came upon them, igsuon, wala na question na hitabo. After ang resulta ani si Peter, grabe kay siya kabida-bidahon mangyud nga disciple sa Ginoo. No, grabe kay siya ka arisgado kayo pero sa dihang naabtan siya nga pangutahan na siya 3 times kung connected man ka ni Jesus, di ba disipulo man ka ni Jesus, dili ko eh. Di ba? Nakahinomdom mo ato. But when the Spirit of God came into Peter, grabe iyahang pag-preach igsoon, more than 3,000 katao ang naluwas. When the Spirit of God, when the fire of God will come upon us, igsoon, moabot sa to, when we encounter God, miski tibok klasihan, siguro nyo makaistorya dyan ka, wa nakagisugo sa imo ang leader ba? Makashare na ka sa pulong sa Ginoo. Kung imong lifestyle nimo nag-struggle ka ani, makabiya ka ana because the fire of God is naa nimo. It will intensify your relationship with God. Kung wala yung fire sa Ginoo, when there is no fire, when there is no Holy Spirit, there is no passion, walay connection. Tanan is ritual and obligation lang. So we need the fire of God. Amen? Og madawatan ni nato when we encounter Jesus. Ikaduha, freedom. No, tulo man ni ka F good. Tulo ni ka F. Ikaduha, freedom. We have been in bondage of vices because we didn't have a power over sin. Wala magutay gahom good over sa sala igsoon kay kita-kita ra sa una. No, mabitaw nga gusto na kita mabag-o sa una, siguro karon kung naata karon ani nga point sa tong life gusto na ta mabag-o. But lisod kaayo. No, kay naay namang nagtagkos na ay mga bisyo, na ay mga sayop nga lifestyle ang atong gidabot nga di nato mabiyaan because we don't have the power over it.
Mobitag ingon sa Ephesians ganina nga, we're all spiritually dead. No, wala tayong mabuhat ba? No, ang vices, poverty, mindset sa poverty, ang sickness, generational nga curses, addiction, drugs, addiction sa media, social media, pornography, unforgiveness, self-righteousness, low self-esteem, na ang pride, na greed, condemnation, and so on. No, natani nga mga bandage ba, natani nga mga sala, natani nga we are in prison. Nga dili ta maka-set free ato kita-kita lang. Miski unsa na tong himog New Year's resolution, without Jesus, di gyud ta mausab. Miski unsa na tong pagpaningkamot nga di gyud ko kasala, miski magmungha pa ka. No, di man pwede magmungha. Kay wala po ta kahibalo sa ilaha pong kanon sa mga, but what I'm trying to say is di man pwede i-isolate na to atong self, dili ta makasala. Kinahanglan ma-expose mata sa kalibutan, kinahanglan man nga magamit ta sa Ginoo. Kinahanglan makita po ang mahimo putang panalangin sa uban. No? Again, nobody else can set us free. Only Jesus Christ can. Si Jesus na gyud may makabag-o sa tuig. Kung nag-struggle ka karon, you need Jesus. Kung naa kay dili mabuhian nimo nga bisyon, nagkinahanglan kag enkwentro igsoon. No, nagkinahanglan kag deliverance. Sa Acts chapter 13, Acts 13, 38 to 39, sa the Passion Translation. So listen friends, through this Jesus, pinaagi ni Jesus, the forgiveness of sins is offered to you. Everyone who believes in Him is set free. Kinsa tong nagtuo niya, is set free from sin and guilt, something that the law of Moses had no power to do. No? Na ang spirit sa Ginoo nga maka-set free sa toa. Galatians 3:22, but the scriptures make it clear that since we're all under the power of sin, we needed Jesus. Again, the more we are in bondage igsoon, the more we need Jesus. Ayaw sugot igsoon nga maura gihapon nga dili lagi kaya lagi nako, dili lang sa ko karon. No, we need Jesus. No, you need an encounter. And He is the Savior who brings the promise to those who believe. Without an encounter with our Savior, we cannot experience true deliverance. Amen? No? So, when we encounter Jesus, we will receive fire. Ikaduha sa to, freedom. No? Nindot kayo. And last, ikatulo, focus. Fire, freedom, focus. Gingon pa ni Dr. Miles Monroe, the greatest tragedy in life is not death, but life without purpose. The greatest tragedy in life is not death, but life without purpose. Dili kamatayon ang pinaka masulubon nga trahedya sa kinabuhi, but magkinabuhi ta nga walay purpose. Wala tay direksyon ba? Walay, para asa maning tanan? Walay purpose. Ingon pa niya, when purpose is unknown, abuse is inevitable. Kung wala di ay daw, ang usa ka tawo, ignorante siya sa iyang purpose, may mong maabusaran ang iyahang kinabuhi. May mong maabusaran ang iyahang, unsa inaan niya ba? But sa diya atong gi-receive nato si Jesus, when we encounter God, sa diya ma-encounter nato ang Ginoo, we will receive purpose sa tong kinabuhi. Kay siya ra man gud may makahatag gud ana. Siya may nagbuhat na to. Amen? Dili na makahatag imong uyab, dili makahatag imong mamagpapa, dili makahatag imong bana, dili makahatag ang imong achievement sa kalibutan. Because dili sila mo'y nagbuhat sa toa, dili sila mo'y nagpakamatay sa toa, si Jesus. Amen? No? Sa Ephesians 2:8-10, last na verse, God saved you by His grace when you believed. No, giluwas ta sa Ginoo by His grace. Sa dihang nagtuot ning tuotan niya. And you can take credit for this. It is a gift from God, no? Nag-discuss about salvation. Salvation is not a reward for the good things we have done.
so none of us can boast about it. For we are God's masterpiece, and He has created us anew. No, gibagutan niya in Christ Jesus, so we can do the good things He planned for us a long ago. So after the kaluwasan, then purpose mo abot. Dili pwede bali. Dili pwede good works then salvation. But salvation, then makabuhata unsay ipabuhat sa Ginoo. Moabot ang purpose. We have the purpose. So, naman kita sa G12 nga vision, no, gihimong giklaro ani nga pananawon ato ang purpose. Usa itong purpose gani? No, na di ato to love God and to love people. Nata din nga muna itong gibuhat mo, we are saved, nahigugma ta sa Ginoo, and what's next? Mahigugma ta sa ubang tao. No, kung dili na to may balaan mo katong purpose igsoon, we will live ba sa lie bitaw nga wala man siguro ko'y labot aning insignificant man siguro ko aning kalibutan. Wa ko'y connection aning kalibutan. Wa ko'y connection sa ubang tao, basta ako mabuhi lang ko, enough na. No, inana tong pangunahon, may inana mo pangunahon sa tao nga way purpose ba? Wa man siguro ko'y maka-contribute sa kalibutan. But sa dihang ma-encounter na to ang Ginoo igsoon, our direction will be changed. Makadawata sa purpose sa atong kinabuhi. Ma-focus, mabutang sa focus atong kinabuhi that we are here to love God and to love people. No, daghan pa kayo dito sa gawa sa kita nga na diri sa simbahan. Salamat sa Ginoo nga nakadangog ta sa message sa salvation. How about sa uban? Then we have the purpose igsoon to tell them. That is our purpose. We can start to fulfill God's purpose in our lives through an encounter with Him. So again, sa diyang ma-encounter nato ang Ginoo as disciples of Christ, kung gusto gyud nato nga ma-strengthen, mahimo natong maila, mahimo ma-follow nato si Christ, we have to encounter Him. Sa dihang maka-encounter ta igsoon, we will receive sa tong tulo ka butang, sa tulo ka F, fire, freedom, and focus. Kung bago pa lang kakaroon nga nisulod ani nga building the first time nimo or permi na but you have not personally encountered Christ, encounter igsoon. No? Ayog hulata nga di na ka busy, ayog hulata nga okay na ka. No, this is the time. This is your time. Inaimta pa, this is your time. This is your time maka-encounter ka. Ayaw naghulot ang ugma kay basta hindi na mo abot ang ugma. This is your time kay naghulat ang Ginoo nga ma-encounter nimo siya. Amen? Ug sa mga naka-encounter na, mukaway-kaway mga naka-encounter na sa Ginoo. Continue nga ma-enkwentrohon ang Ginoo taga-adlaw. No, ang pag-encounter nato sa Ginoo is just the beginning sa kausaban. No, na fuel up ang ato ang kausaban, na intensify ang ato ang relationship sa Ginoo, na nahimutang na set free sa sala. Kumusta ka tong lifestyle karon? Okay kaayo. How about sa uban? No, basin dugay na ta naka-encounter, pero ning balik ta sa tong old ways. Naa ba? No, hindi na lang tamo amen. No? Kung naaman, this is not too late, no? It's not too late nga mobalik ta sa cross, change our ways and follow Jesus. Mahimutang disipulo sa Ginoo. To end igsoon, change is inevitable. Yung ganila change is intentional, no? Tinuyuan ang kausaban. Ang pag-follow ni Jesus is tinuyuan. Dili na siya magic. But also change is inevitable. Dili nimo natural, no? Nature man good sa diri sa kalibutan nga mausab. Change is inevitable. No one in this world nga dili mausab. Take note ani igsoon. Whether whether you will choose nga mo follow ni Jesus or dili, mausab ra gihapon ka. No? Ako gyapon i-testimony akong self. Sa una, abi lagi na ako nga okay ra ko. Pero nausab man ko. No, nausab ko na-connect ko sa mga sayop ng mga tao. Imbis nga magpaduol na ko sa Ginoo, ning pili jud ko nga ning layo, nausab ko. Naapektuhan akong family, naapektuhan ako ang pag-eskwela, naapektuhan ng mga tao around me. Nausab ko.
No, so dito na ko na-realize ba nga ang kausaban di ay is mahitabo na sa tanan nato. But when we follow, but when we choose nga mausab din ha sa Ginoo, we will be changed for the best. Amen? Ayaw din natutugutan niya ang kalibutan mo usab nato. Kaya mo man ay may tabugod kung dili ta mo follow ni Jesus. Di nato ma-encounter si Jesus. Though ang worldly standards, muna mo usab nato. But when we follow Christ, when we become disciple of Christ, mausab yun ta for the best. Amen? Amen. No? Duko ta sa tong ulo, let's pray. No, diri ko mo end. Thank you, Lord. Salamat kaayo, Jesus. Lord, we come before you, Lord. Karong natakna sa kagabhion. Holy Spirit, you are here in this place. Lord, the Spirit of God is nakigistorya sa matag usa nato karon. No, especially sa mga na-experience nga naka-encounter sa Ginoo. But siguro karon, no, ang lifestyle ba? No, pareha ba ni Moses, no, he ran away, no, gipili no ta siya sa Ginoo, but he ran away. Ning palayo siya sa Ginoo. Pareha ni Paul, before niya na-encounter ang Ginoo, nahimo siyang persecutor sa mga Christians. Ning layo siya sa plano sa Ginoo, but once they encountered Jesus, nakita nila, na-open ilang eyes, nakita nila that nasa lay purpose din nasa that they are chosen. Siguro karon naka-encounter na ka sa Ginoo or wala pa, I tell you, igsoon, pinili ka sa Ginoo. Gipili ka sa Ginoo to make a difference diri sa kalibutan. Makuha na to nga, di na ko kaya nga mo usab. Yes, di yun mo kaya, kundi ni mo apilon ang Ginoo. So, as we close our eyes, let's pray, Lord. We come before you karong kagabhion, Father God. Thank you, Holy Spirit, you are here in this place. But kung naay mo hang presence, O God, there is freedom, there is change, there is hope. Lord, there is grace, Father God. And Lord, wala ka ning condemn, Lord, sa unsaman nga mga tao nga naa dinhi karon nga ning balik silang old ways, but you, Holy Spirit, naa ka karon to give matag usa a chance to make a choice, to make a decision karon nga mobalik din nimo, nga biyaan unsa may ning balik nga lifestyle nga dili imuha, Lord, mabiyaan in the name of Jesus. Unsa may mga bandage sa sala nga nagkupot na pod balik sa imong katawan, Lord, I pray in the name of Jesus. I pray, Holy Spirit, nga ma-set free right now ang matag usa nga naay struggle karon in the name of Jesus. And Lord, Holy Spirit, your love, Lord, padayon nga mo puno ka namo karon, mo embrace ka namo karon, and we will have the desire, Lord, nga una ka nga malipay sa among kinabuhi. Your will be done sa among kinabuhi. Inkwentrohon ka na matag adlaw, katong wa pa naka-encounter, I pray, Lord, that they will decide to encounter you, Lord, in the name of dugay na kang naghulat, Father God. This is the time, Lord, nga mubuhat matag usa nga desisyon, Lord, to be a disciple of Christ, to be your disciple, Lord. Salamat, Lord, sa imong promises, for the fire, for the freedom, for the calling, Lord, nga imong ihatag ka namo. We praise you, Lord. Hallelujah. In Jesus' name, amen and amen. Ito ang tagagkusog nga palakpak ang Ginoo. Nindog ta mga igsoon. Salamat sa pulong sa Ginoo. Sama sa giingon sa wali kaganina, ang kausaban, karong bulan na, the whole month of March, we're talking about change. Importante, nga doon na gyud sinugdanan sa bagong kausaban sa to ang kinabuhi.
Wala o kabaloon sa nga level of change ang imuhang na-experience. Gisgutan ka ganina, importante kaayo ang pagsunod ni Ginoong Jesus. O pagkahimong disipulo, no? Disciple ni Jesus Christ. Mahimong iyahang tinunan. Mahimo na nato, mahimo ka o ako ang tinunan diha ni Ginoong Jesus. Sa dihang maka-experience ta sa tinuod nga kausaban, mag-aabot sa tong kinabuhi. Ug dunay kahigayunan dinha sa kausaban nga mahitabo sa dihang maka-encounter ta ni Ginoong Jesus. Importante kay nga duna kay personal nga encounter. Kanang dili lang bitaw nadunggan nimo sa imuhang higala, sa imuhang tapad. Wala lang nimo nadunggan diri sa atubangan kundi personally imuhang nasinati. Samtang nanindog tang tanan, ako ang gi-take ni nga opportunity, no? If wala pa ka naka-encounter, nakasulod sa encounter weekend, no? Doon na tayo ginahimo nga mga encounters for the past months. Last year, doon na tayo mga encounter. Kung bago pa ka, you have been with us, ikaduha katulo, nga higayon, no? Or sige na, pero wala pa yun ka naka-join sa encounter weekend. And then, gusto ka mo join sa encounter weekend, gusto ka mo experience anang kausaban. Tungod kay, I promise you, doon na gyud mahitabo sa imong kinabuhi during the encounter. Naagyod ang gahom sa Ginoo. Kung wala pa ka naka-appeal sa encounter, ako kang gihangyo, pag-anhi diri sa atubangan and we will pray for you. And, ikaduha, if naka-encounter na ka, sa una ra, kung gusto ka mo balik og join og encounter, pwede gihapon, no? Naagi hapoy chance